So kani mga higala pag walk out nila ni una ni si Subiri mga kaigalaan. So kadto mga taga Mindanao kamo na mo hukom ini Subiri okay ba niyang gihimo o di ba? Inyo na nga kalaki sa diha. Kay kining iya mga kaigalaan sa may nag-lead sa ning usa nga tras ha. Let's go. Article 3, Section 4 of the 1987 Constitution provides, no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances. Mao kini ang haligi ug sukaranan nga gibasihan ni ining tulumanon. Straight to the point. Tulumanon sa patas ug labas nga mga balita, interviews, investigative reports, sundanon nga mga diskusyon ug di prinsipyo mga komentaryo. Straight to the point. Straight to the point. Straight to the point. Samtang sa kauluhan, atong gisundan ang mga panghitabo may gala sa Senado kay mo man ang kalakihag nagubot pa sa lukot. Niadtong adlaw Lunes, perte mahigalang debate sa mga senador. Grabe mahigala mga presentation sa atong adlaw Lunes. Tensyonado mga higala ang Senado. Gahapong adlaw medyo nabawi. Sa unang portion mga kaigalaan, sa sesyon sa Senado kay si Lito Lapid o si Pia Cayetano, mura mga higala dunay mga o sa kuan pa ni kumpleto rikados ning atong Senado ron. Duna mga higalay away debate sa politika. Dunay hapit magsumbagay mga kaigalaan, dunay hapit mga higala nga nagka-personalan si Kiko Pangilinan o ingon man si Robin Padilla, nga gihimuan nilag mga memes mga higala nga gumikan sad mga kaigalaan ing Sharon Cunita. Gahapong adlaw sad may nakapadayag mga higalag. Nakapadayag sa ang debate si Lito Lapid ngadto ni Pia Cayetano. Murag kilig-kilig moments mahigalang Senado kagahapon. Unya murag good vibes na to magsugod mahigala. Naunsa ba mga kaigalan sa hinapos nga bahin nga nagka-debatihay ang mga senador og niresultas pag walk out mga kaigalaan sa minority block. Straight to the point. Anong ni walk out maning minority block? Unsa man di hinungdan ani? Naunsa man ning hitabo agyod? Ato may galang hisgutan ha. Angay ba silang mo walk out in the kin or dili? Angay ba unta sila mahigalang mugawas? Daw ni protesta sa mga kaigalaan, ni walk out sa Senado, ni walk out sa plenary. Unsa may gisgutan di ay? Atong tanawon ha, atong objective nga pagtuki mga kaigalaan tagan-tarig pagtagan rubutaga sa atong paguban-uban ining atong tulumanon inyong tulumanon. Straight to the point. Unsa may ilang gi-walk outan? Unsa may topic di ay? Kinahanglan bang mo walk out at tumong topic? Dili ba sila makig-discussion mahigala mo kig bill to bill o debates mga higala, debate with a majority block sa Senate? Ngano ni resulta man sa pag-walk out? Unsa may topic tayo? Unsa may gisgutan? Unsa may gi-walk outan? Now, ato ning gisgutan nun, unsa gi-walk outan? Atong hatagag pagtagad. Now, ni anang maong topic nga gi-walk outan, angay bang mo walk out or dili ba? Unsa man nga measure? Ato ning tagag pagtagad rubutaga sa atong pagaban-uban usab ning atong tulumanon inyong tulumanon. Straight to the point. O samtang ang atong pagbadayon sab sa mga init nga hisgutanan nato milabayng Lunes, kay wa pa nato mahigala tibawas mga kaigalan paghisgot no ang expose sab ni Senator Amy Marcos natong adlaw Lunes ug ingon man mga higala ang pagpadayag sa mga senators pagkunta sa nila sa kini ang video footage, video presentation ni Senator Amy Marcos. Straight to the point. Ato sa nagpagtagad rubutaga sa atong pagaban-uban ining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa laing bahin ng ombudsman mupasaka na ugmang adlaw og kasong plunder og uban pa mahigala mga kaso. Batok ni Senador Jinggoy Estrada ngadto na sa Sandigang Bayan may labot sa flood control issue. Straight to the point. Flood control issues mga higala pati daghan na involved ani. Pati daghan na involved ay. Pero si Senator Jinggoy ragod og angayan nga pasakan si Senator Jinggoy sige pasakae. Pero kumusta man ang uban? Kumusta man ang mga congressmen? Kumusta man ang mga allocations nga daghan kayo sa flood control? Murag hilo man si Boyeng Remulla. Muna nga magduda mga tao gi-weaponize mga kaigalan ng ombudsman no mga panahon na. Straight to the point. With due respect sa taga-ombudsman ha, kay kining ombudsman mahigala ni salig ta ining maong institution. But karon mahigala under the leadership of Boyeng Remulla medyo dunay mga questions. Nga dili malikayan mga sukid tig paminaw. So buot mga higalang pasakan og kaso si Jinggoy Estrada ug bang adlaw na timing sad mga kaigalan nga nagsingabot na ang impeachment trial ni Vice President Sara Duterte.
Straight to the point. Ilag yung piang-piangan mga higala ang majority. Ilag yung mga higala ang gigamit ang gahom. Aron pag piang-piang mga higala sa majority. Kini may relasyon gihapon sa impeachment case batok ni Sara Duterte. Straight to Kini the atok point. dili mga higala, real talk ning ato ha. Isod kay nang mag-analyze ka makigilaan nga murag lutaw kayo. Kinato klaro-klaro gini. Nakatanig pagtagad do butaga makigilaan ang laing gihulga mahigala si Senator Joel Villanueva, Senator Chis Escudero, yapay hulga mahigalang Senator Bato de la Rosa og ni Senator Bungo. Straight to the point. Ato ni hatagag pagtagad karon mga kaigalaan sa atong pag-uban-uban ining atong tulumanon inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang net satisfaction rating ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nitibugsok sa new record low nga 33% nitong buwan sa Marso gikan sa 40% nitong buwan sa Nobyembre 2025 base sa social weather station sa survey. Straight to the point. Ato ning tagag pagtagad mga kaigalaan kay atong tagaag i-check na to pagklaro day kay ang report day ken mi tibugsok into negative 15 ang kang BBM negative 15 base mahigala sa report sa Inquirer. Ato ning double check kuno day ang net satisfaction rating ni Presidente BBM nag negative 3 man to karon ni Asinso kana negative 50 na. Atong i-double check mga kaigalaan no? Kay naunsang kalakihan ng mga kaigalaan. Ako lang basahon ang SWS survey labot ani para mga higala nga maklaro ta lang no. Factual lang tama kaigalaan na unsang hitabua din ngano man nga ni tibugsok man og maayo ang rating ni Presidente BBM ining kalakiha. Straight to the Kini point. og uban pang mga isgutanan niyo mabati exclusive over DYHP RMN Cebu 612 sa dial sa inyong mga radyo sa 93.9 IFM. Publiko. DYHP RMN Cebu, the official overall number one. Straight to the Na point. atong sabayon ha, naunsa man hitabo adin kang Lito Lapid o kang Pia Cayetano. Didto pa ni magsugod sa Lunes. Dunay motion actually dito. Nga mo hinundan giklaro ni Lito Lapid kagahapon kay usa katingog itong Lunes mga higala. Kini si Lito Lapid gud mga higala di man ni hiningog lagi gyud, ha? Pero kagahapon makigilaan labot na sa iyang pagpadayag itong Pia Cayetano nga mahal ko niya si Pia Cayetano nakatingog na gid taon kay. Di basta-basta mo tingog sa Lito Lapid o mga hisgutanan mahigala sa debates politika. Muna nga, kalma lang hinuon siya. Wa po no kontra mga sukit ng paminaw. Kaya di man magtingog-tingog. Pero gahapon, kilig-kilig mga higala, kilig-kilig nga style, mayong pagkatingog ni Lito Lapid. Ha? Kilig-kilig portion sa Senado. Tapos dili pa tamo adto may gala to isgutanan. Unya kini pag walk out sa mga senators kagahapon, nagkanit-kanit na ni mga higala, init na kayo ang pikas ug pikas nga faction sa minority ug majority block, ha? Medyo nagkainitay na gyud mahigala ato ni hatagag pagtagadon. Ngano man ni naunsa ding hitabo gyud. Atong tuhugon ni mga kaigalaan ha. Karon to taon standby lang sa ni Akayroy report o sa kasamang Pulauro. Publiko. DYHP RMN Cebu, the official overall number one. Straight to the point. Now atong tagag pagtagad mahigala mga panghitabo sa Senado. Mura grabe ha, mura magteleserye ning hitabo mga higala. Kada adlaw mura tag nanaw salida mga sukintig paminaw mura bag kuan ba kanang suspense ka salida kay thrilling kayo sugod pa mahigala pag ilog sa leadership makigalaan sa Senado diri sa lower house do na sila pag pasaka na sa articles of impeachment ni Vice President Sara Duterte samtang dito sa upper house sa Senate giilog ang leadership mahigala sa Senado dagan mahigalas bato pa dong sa session hall para makaabot sa session hall og makabutar so sugad adto mahigala doon ay buto-buto sa Senado hantod doon siging katensyonado mga sukid di paminaw ang mga mata sa katawhan nakatutok sa Senado kay kagahapong adlaw na sad ni walk out ang mga senador ni kalit og lakaw mga higala og sa kon pa nila nilakaw may pananghin ang mga senador sa minority block ngano man to no atong tagag pagtagad ha unsa mang hitabuag dito kining tanan mga kaigalaan kanit-kanit na gyud ni
nakalit-kanit na. Murag wa ta mahigalay tan-aw patag salida ni day murag kini ni ang kita ka to salida nga restless dekin. Mura mahigalag kini ni ang di ka kaginhawa hapit mahigalag kuan. Mura ka makatawa, makakuan mo, tensyonado kayo. Niadto mangong adlaw Lunes. Actually yung mga pahitabo gapon, sumpay pa ni nato milabay yung Lunes. Unahon ta sa espiya og si Lito Lapid. Ano tabo mga totong adlaw Lunes? Gumikan kay Pirmiro Mahigalan, speech si Cayetano. Labot sa integrity sa Senado. Ato pa nang hisgutan mga kagalaan. Ato pa nang tiwasog hisgut nga portion. Kadaghantag mga substance nga atong hisgutan niya. Sunod si Senator Amy Marcos. Nag-speech mga higala og naghimo og video presentation didto sa Senado. Kanang maong video presentation medyo nakahatag mga higala og nakaukay sad ba? Ato po nang i-discuss mga kagala ag separate no kanang kang Amy Marcos kay labot ni sa video nga ang minority dunay mga plano nga lahi. Lahi di ay ang motibo sa minority. Kay pagsugod pa mga higala ining administrasyon ni BBM, gusto na nilang usbon ang konstitusyon, gusto na mahigala nga muragway planong manaog mga kaigalaan sa pwesto. Mo nang hinungdan nga doon ay People's Initiative. Wa man magsilbi tong People's Initiative. Kinumdo mo nga doon ay mga congressmen magitahasan ato during the time when Speaker Martin Romualdez was still the Speaker of the House. Nga niya mga congressmen gisugo niya panguha mga pirmas mga tao kay People's Initiative to pag-change sa Constitution. Wa man to magsilbi. Ang sunod may lang gitira ang impeachment ni Sara. Karon ug tan-aw nila mahigala mo dili ma-impeach si Sara, why election nga mahitabo sa 2028 kay usbo nila ang Constitution pinaagi og kunas. Ngadto na mahigala kay tan-aw kusog mga Duterte. So why election nga himuon adto na sa 2031. Mao ni ang video presentation ni Senator Amy Marcos. Pero kanamang video presentation ni Senator Amy gikunta na ni Senador Mig Subiri. Gusto niya mga higalang stricken off from the record. Kay para niya usa kuno ka propaganda tool. So dili sa gusto anak nga kwan sa minority mi support. Ang problema ni karon unsa may boto ni Lito Lapid. Kini si Lito Lapid gyud mahigala hilumon mo gini kayo. Kini yung pagkahilom mo ni Lito Lapid, safety hinoon siya kanunay. Nya, di man po siya mapasangin lang nga, nihilom og isyo kung sa kaidaan, yun isang hilomon lang yun. Isang unsang isyo ha, mahigala. Di po ka makaingon dahil nga bayas Lito Lapid, sabaan og laing isyo niya, so bang isyo, hilom. Di, yun, isang unsang isyo ha, mahilomon lang yun siya. So, niadtong panahon na, ang video presentation ni Amy Marcos, human sa iyang presentation, medyo natensyonado man, ni tindog si Mig Subiri, former Senate President, nga matod pa Mig Subiri yang gikontra na kay si Mig Subiri, yan, ani issue for issue lang ato mga kagalaan. In fairness ni Mig Subiri, ani nga particular issue dakin. When he was the Senate President, iyang gikontra mo gutong People's Initiative. Ingon si Mig Subiri, di mo kumsugot anang kunas. So kanang iyang video, dili na, para nako dili, kaya nga na igo mami anak. Sumuto nga, himog motion si Mig Subiri nga ipatanggal na sa record sa Senate. Stricken off from the record. So, may second demotion ang ubang mga senador. Ang problema nila mo support ba si Lito Lapid sa maong motion o di ba? Mao man ni pagsinugdanan. So si Lito Lapid wag migawas mahigalagi guyod ni Marcolita sa mga padong. Tawal go video dong mo to permiro kaneo. Aman to. Kanto paglakaw ni Lito Lapid. Kaneo. Muna gibuag meme so apa sa Marcolita oh. Masa yung lakaw-lakaw diha? Ari diri balik diri. Atagi. Igoyo, agi kan sa Marcolita. Asa ba ka madong ha? Importante ni mga buto ron. Ayaw lakaw-lakaw kay importante ning buto ta. Ato balik ka na. Ako gi-play ron sa Lito Lapid. May kalan. Lakaw sa Lito Lapid. Gi sundan ni Marcolita asa ba ka madong? Tawo. Ay, isang lakaw kay buting na. Di pa balik kong lingkod Lito Lapid. Lingon-lingon Lito Lapid, oh. Balik-balik sa lingkod, diri. Balik Lito Lapid dito.
Nod ana mahigala, wa man mo buto sa Lito Lapid yun inday kin nga kanang siya gud may mo buto ba? Mingon sa Marcolita nga iyan ang istorya sa Lito Lapid, ang buto ni Lito Lapid gipaagi ni Marcolita. Matod pa mga sukitig paminaw. Mingon sa Marcolita nga ang istorya naming Lito Lapid ang iyang giingon nga dili sa mo support ni Subiri sa iyang motion. Atong i-play to ikaduha dong. Kanto ingon sa Marcolita kani. Sige, play ko na play. Mabati na. Before I start, I would like to make. Marcolita ni. I'd like to be sure if our colleague Senator Lito Lapid will also stand to second the motion. Oh, I mentioned that all the members of the minority. I failed to mention Senator Lito Lapid. I am sure that the good senator from Pampanga would like to associate himself with the motion of Senator Subiri. Pause dong, pause. Pause ha. Si Luli Ligarda nga mo nag-preside ani mahigala nga session. Niingon siya nga nagtuo siya nga murag leading ng kang Lorin actually kay kibaw man sa si Lito Lapid is naa sa minority. So si Lorin Ligarda bisag hilumon si Lito Lapid yan ang gilidaan nga nagtuo ko nga si Lito Lapid would like to associate himself with the motion of the minority. Kay minority man siya. Pero man si Lito Lapid yun, giduol may Marcolita mga kagalaan. Yes, Marcolita na nisulti nga, ingon si Lito Lapid di sa support sa kang Subiri yun. Balik daw, sige dong. Tawa. Okay, proceed dong. Names. Okay. Ay, giduol, yung lamanos Lito Lapid. Madam President, Proceed. I got his word. He is not seconding the motion of my amiable friend, the former Majority Leader, Senator Mig Subiri. Madam President, the motion. Okay, pause, Madam pause. President, before. Amo ni mahigala. Atong ibalik ko na. Kini nga sesyon, si Lito Lapid yang giguyod kay magbuting na lagi. Ay, sa lakaw-lakaw asa makapado. Kini gud mahigala Senado ron, medyo isig binirahay ba? Usa ka buto mahigala kuan kayo kanabang labihan ka crucial kayo. Mao na bitaw nga nakuha ang leadership sa Senado sa usa ka buto lang ni Senator Bato. Mura na tinuod tong kantang Maxurban na kasamang names nga usa ka buto lang ang among diferensya. Sisala mo na kong tingog mahigala kay kung ano na kiniyang morores na batay ka nang miabot ang eleksyon ko no mahigala. Ha? Katong change of leadership sa Senate, buto lang di Bato mo yung nakahinungdan ato. Nagkaroon doon na may motion mahigala sa Subiri. Nga iyang stricken off from the record ang presentation ni Amy Marcos nga video presentation. Buti pasabot ipawagtang sa record, i-erase na. So, ang minority, support sila na Subiri. Si Lito Lapid, ang tingog dikin. Mo lagi to nga malakaw sa Lito Lapid, guyot, kuha ni Marcolita, yung lakalaka sa magkapadog. So, pagkahuman, ana, may kala, kada, lakaw sa Lito Lapid. Sundan Marcolita na yun, sa magkapadog. Kuhit niya sa mangka, ayaw balik diri. Balik Lito Lapid. Pagsunod na, pagsulti Marcolita, ingon siya nga akong iklaro, Madam President, nga si Lito Lapid, iklaro yun sa iyang stand, nga dili sa mo support ni Subiri. He is not seconding the motion of Subiri. Sige, proceed dong. Katong, kwando, kanay dong. Sige dong. President, before I start, I would like to make. I'd like to be sure if our colleague Senator Lito Lapid will also stand to second the motion. Oh, I mentioned that all the members of the minority. I failed to mention Senator Lito Lapid. I am sure that the good senator from Pampanga would like to associate himself with the motion of Senator Doon ni Subiri. Marcolita, gilamano. Okay. Lamanos na. Madam President, Proceed. I got his word. He is not seconding the motion of my amiable friend, the former Majority Leader. Madam Okay, President, pause. So, ino yung puntuhan may gala sa pagbuto, Lito Lapid, di mo, lipog sa usao man hingawa, may sa may buto Lito Lapid, di man mo sulti. Idool Marcolita, sa Marcolita na ni sulti nga, Madam Chair, si Lito Lapid na klaro na yun nga, dili mo butal ni Kwan, dili mo second the motion. He is not seconding the motion of Subiri. But pasabot, di sa mo support kang Subiri. Muna na hitabo actually, natong Lunes, yung mo katawanan na, wag yung katingog si Lito Lapid, pero gahapon pagtingtingogan Lito Lapid sa kilig-kilig portion. Nahimo man mga higala nga na hisgutan na sa social media nga malagmit si Lito Lapid, mubalhin na sa majority day. Mubalhin na sa majority sa ito pamahalagwa si Bato,
de la Rosa 13 gihapon ang majority kasi Lito Lapid mobalhin naman. Mo ni klaro ni Lito Lapid kagahapon nga wa kuno siya ay planong mobalhin. Minority gyapon kuno siya. Sige dong, mo ni pagklaro ni Lito Lapid katong taas-taas sa kuno be. Katong pagklaro niya nga minority ko. Nya mo to ni tindog si Pia Cayetano, ang Pia Cayetano wala may problema bisag asa ka amigo gyapon ta. Sige, proceed na dong names. Maliwanag lang na po, manifestation lang. Okay na. Tungkol po yung nangyari kahapon at marami pong kumakalat sa social media na ako'y lumipat na sa majority, hindi po totoo yan. Nananatili po ako sa minority group. At hindi po Marag hinay man dong? At yung pong motion ni Senator Zubiri kahapon ay sinusuportahan ko po. Hindi ko lang po ako nakapagsalita kahapon. Kala ko may botohan. Ngayon pala ay wala naman. Hiling ko lang po dito sa Senado. Sana magkaisa tayo. Iwasan ang bangayan. Ang dami-dami natin bisitang pari dito. Palakpakan po natin sila. Para pa ipagdasal na po kami na magkaisa na kami para maibalik ang dangal ng Senado. Maraming salamat po. Pause. Pause dong. So actually okay ang manifestation ni Lito Lapid Giklaro ni Lito Lapid niya, akong giklaro kay naman gyud ang gawa social media nga tungod sa iyong pagbutal ba. Murag nalibog siguro sa Lito Lapid usa man ning kon kana doon na pa bay voting ani unsa bay kalaki. So iyang giklaro nga akong baruganan na ako sa minority gyapon. Pareha ba ni Mig Zubiri og ni GB Ejercito nga ni-abstain sila sa leadership change sa Senado, wa mo butal sila ni Cayetano, wa pud mo butal ni Tito Soto. Kini si JB Ejercito og si Mig Zubiri. Pagka sunod na misisyon, ilang iklaro nga, iklaro nga, we want to be associated with the minority. Hasta si JB Ejercito. Muna kang Lito Lapid, po iyang iklaro gahapon, actually okay naman niya pag patinaw indekin. Sakto naman to yung gibuhat ni Lito Lapid. Nga ako ipaklaro nga, na ako gihapon sa minority, di ko mabiya sa minority. At least okay na, itong respetaran si Lito Lapid, No muna sinugdanan mahigala, niya ni Tindog mas Pia Cayetano. Balik sa Lito Lapid, niya, dahil tindog si Pia Cayetano. Okay man yang statement ni Lito Lapid. Ato respetaran, iya man ang stand. Sige, dong names. Maliwanag lang na po, manifestation lang. Tungkol po yung nangyari kahapon at marami pong kumakalat sa social media na ako'y lumipat na sa majority, hindi po totoo yan. Nananatili po ako sa minority group at hindi po ako alis dito. At yung pong motion ni Senator Zubiri kahapon ay sinusuportahan ko po. Hindi ko lang po ako nakapagsalita kahapon. Kala ko may botohan. Ngayon pala ay wala naman. Hiling ko lang po dito sa Senado. Sana magkaisa tayo. Iwasan ang bangayan. Ang dami-dami natin bisitang pari dito. Palakpakan po natin sila. Para pa ipagdasal na po kami na magkaisa na kami para maibalik ang dangal ng Senado. Maraming salamat po. Kahit na magkaiba na tayo ng Pause dong. So pag human og sulti ni Lito Lapid, okay lang yung sulti. Nitindag si Senator Pia Cayetano. Unya insulti si Pia Cayetano, way problema nga naaka sa pikas, natas pikas sa kadugay na nato nga pagka-senador, lain ta o baruganan pero amigo ta. Wa ba ma iba ni ang pagka-friends ba? Sige dong, play si Pia dong. Para pa ipagdasal na po kami na magkaisa na kami para maibalik ang dangal ng Senado. Maraming salamat po. kahit na magkaiba na tayo ng partido, I think we are batchmates, so magkasama kami since 2004. So majority, minority, buwan-buwan nagpapadala pa rin siya sa akin ng Maha Blanca at Suman. Maraming salamat po. Padaday kang Suman o Mablangka Gusto ko kasi malaman mo na mahal kita. So kilig-kilig moment sa Miguel. What does the brother say? I am trying to figure out bakit Maha Blanca ang binibigay sa kanya samantalang sinabi ko na kay Kuya Lito Lapid na ako'y umiinom na ng maintenance medicine para sa kolesterol pero sisig pa rin ang dinadala niya para sa akin. So iniisip ko kung mahal din niya ako o si Senator Pia lang ang kanyang mahal. Pause dong. Balikan ito si Pia. Mo na ang nahitabo mga kilig-kilig moments mga higala. Nga nakasulti ko sa Lito Lapid mga kagilaan nga. Gusto ko lang malaman si Senator Pia na mahal kita. Balik dong kay Pia dong. Nya isumpay to si Lito Lapid na dayon dong. Sige. Magkaiba na tayo ng partido. I think we are batchmates, so magkasama kami since 2004. So majority, minority,
buwan-buwan nagpapadala pa rin siya sa akin ng Maha Blanca at Suman. Maraming salamat po. Tara ha? Gusto Madali ko ka ha? kasi malaman mo na mahal kita. What does the brother say? No, I am trying to figure out bakit Maha Blanca ang binibigay sa kanya samantalang sinabi ko na kay Kuya Lito Lapid na ako'y umiinom na ng maintenance medicine para sa kolesterol pero sisig pa rin ang dinadala niya para sa akin. So iniisip ko kung mahal din niya ako o si Senator Pia lang ang kanyang mahal. Kilig-kilig Paliwanag lang sa po, ka, po sa dong. Kilig-kilig moments ni mga kagilaan sa Senado gahapon. Kay gi sulti man piya, way problema og kanang naa kaliha. Dugay naman nga naa sa minority, majority. Magkalain ba ang opinion dai pero amigo ta. Mo ni okay naman na inana, no? Nga friends ta. So mura og katawanan kayo mga kagilaan, nangatawa to mga senador mga kagilaan. Nagkilig-kilig ng uban mahigala pero tanawang naong ni Tito Soto dai maguluan. Kuan gyud siya kay tanawa. Obserbahan ninyo, tanawa gud. Ang mga naong sa mga senador nangatawa tanan. Si Tito Soto magduna gyud akong kalagot. Si Tito Soto lagi mo katawa dek. Obserbahan na gud. Tawa, sige. Balik dong, kana dong. Akatong kang piya, kana kang piya, sige. Piya, sige. Pagtindog ni piya. Okay. At Suman. Maraming salamat po. Tanawa si Tito Soto. Gusto ko kasi malaman mo na mahal kita. Si Tito Soto, dalawang naong Tito Soto, o siya lang malipay, o siya lang mahigalay, mo katawa. O absent-minded ba kanis Tito Soto, mahigala guol sa mayo nga nailog ang leadership, mahigala sa Senado, gikan niya ngadto ng Alan Peter Cayetano. Kini kilig-kilig moments sa pero talawa si Tito Soto makikilan. Nagkasimangot yun gihapon inday kay talawa ra gud. Malagwa sa makasakay mahigala sa kuan lang gud smile lang gud kay namay mga kilig moments mga kailan wa gyud oy. Murag gyud mahigala gway murag lutaw iyang hunahuna murag napa iyang kaguol mahigala nga nailog ang liderato niya. Kaya mga senador, mga kailan, nangatawa man tanan, gumikan mahigala sa maong, mura ba katawanan, basta day ba? No? Balik gamay dong, be. Observado ko mga senador, tanan, nangatawa. Nining kilig-kilig moments. Si Pia, sa patinguga si Pia, dayon si Lito Lapid, observado yung mga naong sa mga senador, Tito Soto ng mga higalay na kasimangot. Maragwa pag yun maulii ang iyang kasakit, nga nailog ang iyang pagka-president. Tawa. Okay, balik dong, balik Iba na Pia. tayo ng partido. I think we are batchmates, so magkasama kami since 2004. So majority, minority, buwan-buwan nagpapadala pa rin siya sa akin ng Maha Blanca at Suman. Maraming salamat po. Katawa ha, Lito Lapid oh. Nangatawa tanan. Gusto ko kasi malaman mo na mahal kita. Si Tito Soto katawa. Okay mga kailan ha, kilig-kilig portion pero karon taon-taon to isgutan kay nag-hook out man. Nagka-initay may noon kal pagkataon-taon na naon sa mahitabo ang mahigala grabe ang mode sa Senate swing mode gahapon. Dahil katawanan mahigala murag na ay kuan kilig-kilig moments sa nagdugang discussion makigalaan sa sunod nga topics. Sus, naka-initay na mapod noon. Og niresulta nga ng gawas ang mga senador ni walk out ang mga senador sa minority. Unsa man day hinungdan? Ato ipadayon niyang tatawad standby lang una ala sa RMN 558 Manila nga mosunod na karon dayon. Publiko, DYHP RMN Cebu, the official overall number one. Straight to the point. Okay, mga kaigsunan na tatagag pagtagad kay karong adlaw mahigala Idil Fitr man ron, Idil Adha, no? Atong kuano ga report una ni mga higala. Unya karon taw datong isgutan mga sukitig paminaw kining pag-walk out sa mga senators didto sa Senado kagahapong adlaw. Ang pangutanan dako unsa man di ay ning motion
unsa man da ining matawag nato mahigalag gusto ni Marcolita nga iyang paaprubahan mga sukid di paminaw, no? Unya ngano man nga kining maong gusto ni Marcolita nga dunay i-change sa rule sa Senate nganong babagan man sa minority. Unsa man day ni? Nya nganong nahitabo man hinuon nga naundang ang sesyon kay nang lakaw sila ni walk out unya mi tindog si Senator Vicente Soto og ni move to adjourn the session. Sumubalik sila inday kin kalong Lunes pa inday. Murag magtan-aw ka mahigala sa Senado medyo grabe ka tensyonado. Karong adlaw pahoy-pahoy sa tagamay kay regular kaon man kini ang Lunes tensyonado, Martes tensyonado. Karon udi pa lang holiday. Sa pahuay gamay kay holiday man. Balik mahigala sa Lunes pohon ang ilang sesyon. Unya padung na gini ngadto sa impeachment ni Sara. Pero kining tanan ba kay galaan konektado ni sa impeachment ni Sara Duterte. Atong isgutan ha. Di man palikoy-likoy din mahigalag hatag og opinion. Kanang klaro-klaro ra gid ba? Kay lisod gay na impuy-puyo ko nimo kana mga tao para nako ang listeners DYHP o gay FM mga bright ni. Dini pwede nimong tuyok-tuyokon kay oy. Kasabot ning unsay but pasabot. Nganong ni ani man ni paagi ginana mo na mura kunuhay kon pero unsa may tuyo gyud. Adto gihapon ni mahigala sa impeachment ni Vice President Sara Duterte. Mao ni. Gasumpay-sumpay ra ni mga sukid tig paminaw. Mo na ang ato ning klarohon ron. Pero dili pa mga kagalaan atong pagtagad una mga sukid tig paminaw nya kani pong kang Amy Marcos nga video presentation balikan nato na. Unya ang kang Marcos mahigalang BBM nga iyang satisfaction rating perti man pagka tibog suka. Base na sa report sa SWS, no? Dili na ako ako lang basahon kanang report sa SWS unya atong hatagag pag-analisar. Factual man na, dili man kita may nag-research ang social weather station man may nag-ingon mahigala. Nga gikan sa negative 3 karon na negative 15, ha? Asinsos numero kasamang ke og na positive pa ni asinso so negative man. Pero kini mga kailan tan-aw ni kay SWS ni nga survey, no? Dili ni ako kay wa man ko mag-survey mahigala kini ato opinion ni mga kailan base sa facts nga atong makuha. Unya ato lang ning hisgutan kining ako lang i-quote mahigala ang SWS survey base sad sa report mahigala sa Philippine Daily Inquirer o inguman sa The Philippine Star. Ako basahon ning article sa The Philippine Star unya taon-taon. Mas dili pa si kasamang Jane Gallardo mga kailandas tong linya ron kay ato sa kuha og update. Publiko, DYHP RMN Cebu, the official overall number one. Straight to the point. Okay, mga kaigalaan. Balikan na to nitabo sa Senate gahapon. Sumpay ning nitabo kagahapon, adlaw Martes man, sa mga panghitabo na tong adlaw Lunes. Ugunya, doon na mga higalay gi-introduce si Senator Rodante Marcolita. Nga iya mga higalang buot paaprubahan dito sa plenary ang pag-usab mga higala sa Senate rules mga sukid tig paminaw. Og kini nga pag-usab gibabagan sa minority block. Hibaw naman ta karon. Kini mga senador karon mahigala mo ra ba og grabe ang ka-faction nila ron. Kaya klaro gyud kay ka-faction day ba? Day majority dunay minority mga higala. So ang majority katong 13 ka mga senador ilang grupo mahigala ni Senator Alan Peter Cayetano o ang minority ang grupo mahigala ni Tito Soto. So 11 sila kabuok sa minority. Matod pa sa report sa Inquirer.net, ang minority block senators on Tuesday condemned what they called an attempt to rush a major change in Senate rules as the majority moved to suddenly amend session rules to allow absent lawmakers to participate through teleconference. Ako lang nang gibasa mahigala ning first paragraph sa Inquirer para mahibaw ang ato mga kaigsuunan tanan nga kini ni ang nanggawas ni sa tanan nga mga media outlets. Dili lang kami sa DYHP, dili lang kami sa IFM, RMN, kundi tanan
nga mga media outlets nang gawas ning maong report og live ni kagahapon nga kini si Senator Rodante Marcoleta duna siya mga higalay gi-introduce nga amendment sa session rules. Unsa man iyang amendment? Pasabot ba dunay pag-usab sa session rules nga as a rule manggod kining mga senador mutambong gani sa session kinahanglan physically present sila diha gyud sa plenary, diha gyud sa hawanan sa Senado. Straight to the point. Mao gina mga kagalaay kini ni ang nahitabo. But dunay mga exceptions ani. In fact, ang mga senators nakasuway ani atol mga higala sa national emergency or force majeure. But pasabot kining doon na ba mga katalagman? Pwede nga teleconference. Pwede nga online session. Mabay nahitabo na sa hapitanan ni apply anak mahigala katutuang mga local government units. Atol sa COVID mo na nahitabo nga magsesyon ang Senado day, magsesyon ang Kongreso, magsesyon ang kinini ang bisan karon bitaw kana magsesyon ang City Hall, ang province, even ang korte ni adapt mga higala, especially during COVID times, ug hangtod gani karon ni adapt ang nagkadaiyang mga private companies niining online mga higala nga mga meetings, online nga mga sessions. So ang Senado naka-adapt sila niini ni adtong panahon sa COVID. So doon nalay exception panahon mahigala sa emergency o doon ay force majeure. So katong COVID justifiable to. Nga usbon mahigala ang rules nga pwede ang usa ka senador o dili makatambong physically pwede gyapon sa makaparticipate sa session pinaagi og teleconferencing. Straight to the point. Kining teleconferencing may na uso ni atong COVID. Daghan may na uso atong COVID ba kailangan kadto ganing mga grab day itong mga padala mga na uso gyud. So ang uban hangtod karon nagpadayon kana. In fact dunay mga call center agents ako na i-relate ha. Ang tanan makarelate ani. In fact kani adto mahigala naka-teach man ta mga kaigalaan sa Cebu Normal University gani nga online ang atong klase day. Online. Gumikan sa COVID. So, og dunay mga emergency, mga force majeure, pwede na siya. Pero, pag human na itong COVID, kabantay mo, pag human sa COVID, ang uban mga higala nga mga companies, although akong klarohon na even before COVID, doon na naman may gamit ang teleconferencing. Wa pa lang kayo mo sikat, ang nakapasikat ang nagyod mga higala. Panahon sa COVID. Nanaman nag-adapt naman ay kanadto mag-meeting mahigala, pinaagi sa Zoom, pinaagi sa Messenger. Pero dili pa inana kasikat didto gyud ta napugos. Pag-appeal mga higala o mga Zoom meetings, mga nagkadaiya mga seminars, mga sessions. In fact sa mga abogado no na MCLA nga online lang mga kaigalaan. Ngari sa mga estudyante dunay online class. In fact hangtod karon mahigala ang Cebu Normal University padayon pa mangani gihapon sa online class idakin. Dunay mga portions anak nga, dunay mga subjects nga padayon sila. Nga naman, kini kung online, makatabang kini. Nagpasabot nga, pwede mga higalang magtrabaho, bisan og dili ka physically nga tuad dito sa area. Sa korte karon na ay times may higalang nga mag-virtual hearing. Gi-adapt na yun eh. Human sa COVID, ako balikon, before COVID na ana na, but ni sikat sa pagmaayo, pag COVID, nya after COVID, daghan na yun ang ni-adapt in Daikin. Plangka-plangka pag-istorya ha. In fact, ako ugma ganin, nami-meeting sa Zoom meeting. Nakoy meeting sa Manila, may gala nga Zoom. Inana na mong style kay kami sa RMN, sa usa ka tuig, mag-managers conference may kausa. But from time to time, mga kagalaan, doon naman tayo mga meetings, tanan mga managers meeting, pinaagi og Zoom. Inana na, buhay kaya, sweetons buhay kaya na. So kining ato ba, ang pag-adapt mga higalas kinabag-o karon. Muni ang gi-introduce ni Senator Marcolita actually kagahapon. Straight to the point. Ato lang yung i-discuss nga, kuan ha, klaro-klaro lang gini. Mao ni ang gusto mahitabo ni Senator Marcolita nga pwede bisan o dili maka-physically attend ang usa ka senator, pwede siyang maka-appeal sa sesyon. Og mao kanay uso na karon kana mga call center companies in Daikin, doon mga call center agents sila sa unangan work from home na day. Until now,
work from home until now. Because moving forward, mao naman gid mga higala ang mga mahitabo. So daghan ang mga call center agents gani until now work from home sila. Doon na po iban nga giganahan na sa gidog work from home. Na po iban nga kung ang imong trabaho man lang mahimong trabahoon nga remote ra ka, pwede. Pwede, ngano di man. In fact, bag-o lang ta mahigala nga didto ta sa Negros Oriental, nakaprograma man ko og online. So magamit nato kanang online. Ha? Kay adto kung pagadto sa Negros, kasalin ka sa Mambinji Tanghian, unya didto mi magala Sabado pa man, so absent ako dag Sabado, atong gipadaan ni kasamang Buin Alguno ang program. Pagka-Lunes mahigala mo to'y kasali ka sa Mambinji, so absenta, si kasamang Buin may nagdas atong program. Pagka-Martes mahigala ni ihangyo mas kasamang Buin nga 6 to 7 ra sa makada kay doon na sa healing. Di na pugos gyud ta. Unsa may itong gamit? Online. Pwede. Nga naman, in fact, ang mga tao day, okay naman sila indekin. Hay labig wa gyud. So sa ito pa, pwede ka makatrabaho, bisag online. Until now, makarelate ang mga call center agents, ana. Daghan ang mga work from home hangtod sa pagkakaroon. Straight to the point. Ang atong nagkadaiya mga meetings, pwede. Ang atong mga estudyante, nakarelate sila. Nga bisan tuod mga higala o kuan, pwede na dahil magklase online. Pero atong gina-encourage po niya kung okay na, kanang linawas gyud, physical gyud. Doon ang po'y kalainan ng physical gyud nekin. Pero na may uban panalitan, mag-session ron, na ay butantas konsiho panalitan, pwede man og physical nga meeting, ang uban day nga di maka-attend, ato lang ikuan sa online. Inana ba? Kinabag-o mo naman ay kinabag-o karon. Moving forward, mo ni ang gustong mahitabo ni Senator Rodante Marcolita nga ang usa ka senador bisag wa diha pwede ba siyang pwede sa atong amend atong rules nga kalaan mo itong rules nga maka-attend sa maka-join ra gyud sa discussion kini ra gyud mahigalang senador nga present. So kung senador ka nga dili ka physically present, di ka ka-join. Pero kung ang imong trabaho more on inutok nga trabaho, more on pwede nga work from home, walay problema. So ito kay si kasamang Idol Mikey ani. Work from home. Murag ubay-ubay ni sito sa Idol Mikey ang work from home. Sa mga call center agents. Asa sa Idol Buiki. Work from home. So nga naman, kanang trabaho nga pwedeng trabahoon sa balay, mas productive mahinuon ganing uban day kung work from home indekin. Mas productive silang uban. Unya labi na mga higala kini karon, balik sa mga kumpanya pod nya work from home ang gi-encourage silang work from home pagmahal sa gasolina inday manis. Straight to the point. Katong kaya mag-work from home pagmahal sa gasolina, work from home lang. Ngano man, kung work from home, dunay akong kampanya nga akong kaila. Pagmahal ka sa gasolina, inikabirnis wa na sila di na sa mo report sa office. Ngano man, number 1, ang ilang empleyado makadaginot sa gasolina. Number 2, ang ilang empleyado mas epektibo og nara sa balay. Number 3, makaginansa sa aircon. Government offices day, nag 4-hour work week man day. So doon ay mga kinabag-o nga kada bang pwede maka-work from home. Kay mayo man mahigalag kana hinuong dili pwede mag-work from home depende sa trabaho, ibutan ta karon og ang imong trabaho mahigalag security guard panalitan ka, na mo report gyud ka dito sa imong adtuan. Isod sa kay moingon ka security guard kanya work from home na sa ka. Kanang trabaho may gala sama ng imbalmer, di pwede nang work from home. Pero kana mahigalan trabaho nga pwede lang work from home, pwede. Mo ni actually ang unod sa motion ni Marcolita. Nganong gisupak man sa minority. Nganong ninggawas man sila, ni walk out man sila. Kaya dali ko no ni Marcolita mo ni muna, nanggawas ang minority. Ngano man? Niya, ang underlying ani nga rason mo ni. Ini sa Marcolita doon na po sa katuyuan. Na katuyuan sa Marcolita. Pulos man ni advancing mga utok sila po. Puriya ko na ba? Doon ay tuyo po sa Marcolita. Nganong iya tong ipapasar yun. Kini po minority, doon na po sila tuyo. Pero kung wala ta mahigalay, ito ba, objective lang ba, Indekin? Objective lang. O kita na. Nga, but pasabot, bisang ang senador, as arol, ang senador mo tunga, yun. Ba't panalitan doon na sa lakaw, doon na sa trabaho, na di sa kabalik,
maka-appeal sa sesyon. Sa to ba nagtrabaho ang senador bisag wa diha physically. Kay importante gud mahigala ang imo mang participation sa discussion. Dili man importante nga physically gyud. Sa ako nagingon, nay trabaho nga pwede ra maka-work from home. Nay trabaho nga dili pwede. Sama mahigala anang imbalmer na di na pwede. Mauni ang kinini ang buot ipasabot ni Marcolita nga iyang gi-change. Doon na sa nag-introduce sa amendment sa rules. Nganong musupak man ang minority. Niya po'y mga rason anay mahigala. Kini sumpay gihapon ni sa impeachment ni Vice President Sara Duterte. Atong isgutag tiwasa human lamang sa pipila ka mga mahinungdanon. Publiko, DYHP RMN Cebu, the official overall number one. Straight to the Now, point. atong balikan mga kailangan ha. Kini klaro-klaro lang gining ato kay lisod man kay na atong puyo-puyo ko ng mga tao. Kanang klaro gyud. Atong diskusyon dos kahanginan mahigala para makasabot ang tanan, matinawan ang tanan mahigala og kinini ang duna mahigalay aware tantanan nga mga Pilipino nga naminaw sa atong program karon pinagi sa radyo, sa Facebook og sa atong YouTube channel. Naminaw sa DYHP og IFM. Naibaw mo aning tanan. Mao ni ang measures, mao ni ang resolution nga gustong paaprubahan ni Marcolita to amend the Senate rules nga karaan nga kinahanglan ang senador mo tunga gyud didto mga higala. Karon gusto ni Marcolita mga kigalaan na suwayan naman ni pag-COVID, gusto niya nga bisan ang senador dili makatunga physically, pwede gyapon siya maka-appeal sa session pinaagi sa online. Kana ra gud? Mao ra gina mahigalay ko ano? Yang ano man nga ni supak man ang minority nga ni abot man mahigala nga mo walk out sila. Naay mga rason anak pod. Doon na mga higalay mga hinungdan ba? Ha? Kini ato, plangka-plangka lang niyo. Nang lakaw sila eh. Nang lakaw mga kagalan. Wa na tiwasa ang sesyon. Sige, ato ni isgutan mahigala. Kini nga portion sa mga kagalan. Mga pisa tagadali. Atod ka na to mahigala sa EXL Coffee Mix 1701. Kini ang perfect coffee for you. Usa sa active nga sagol nini ang rosehip nga dunay pain relieving properties ug anti-aging properties. Motabang sa malibiyuhan ang sakit hatod sa arthritis. May pagtuon sab nga nagbutyag mahigala nga nagpakita nga makatabang kini sa fat loss. Ingon man, i-improve sab niini ang imong heart health. Gawa sa rosehip dunay sab kini native purple corn, arabica, ginseng, ginger, turmeric, ganadorma, mangustin, malunggay, kanila o bayabas. Dili basta-basta nga kape. Kana ang EXL Coffee Mix 17-in-1. Vegan o gluten-free maong recommended sa mga healthy coffee lovers. Ang EXL Coffee Mix 17-in-1 mapalit sa mga butika o mga grocery stores duol sa inyong mga lugar. Straight to the point. Okay, now atong balikan mahigala ning atong hisgutanan. So kining measures ni Marcolita actually para nako mo naman ni uso karon. Makarelate ang tanan ani ron. Ang mga trabahante makarelate, si Idol Boyke, si Idol Mikey, I'm sure Idol Mikey karelate jud ka na Idol Mikey. Nga dunay mga trabahante nag-work from home. Labi na kato mga call center agents mahigala kaniadto. Nga moadto gyud personally kadugayan pag COVID nakat-on sa okay man work from home dai. Hantod karon dunay mga hantod na ay mga nag-work from home nga mga call center agents kay para nila mas epektibo sila og mag-work from home. Unya mo lagi na maka daginot ka sa gasolina, malikay ka sa traffic, malikay ka mga higala sa kuyaw, maglakaw-lakaw gabi ing dako. Unya ang company pod makaginansya sa aircon, makaginansya mahigala sa electricity. So dunay mga inana na karon nga gipanghimo. So dunay mga empleyado labi na katong mga technical support ibutang ta call center, di gid mo pwedeng mag-work from home. Tingali from time to time lang. So dunay mga trabaho nga dili pwede work from home, apan dunay mga trabaho nga pwede. Unya gawas ana mahigala kanang daghan nakakwarta ba ning online indekin. Doon na tay mga kaila, daghan tag kaila ha? Nga nakakwarta pinaagi sa mga tutorial, English tutorial gamit ang online indekin. No need nga ang imong tutor muadto gyud ka sa lugar asa imong tutor. Magpa-tutor kag English. Magpa-tutor ka og math. Magpa-tutor ka bisag unsang subjects. Pwede na karon ang tutorial, online tutorial. So dunay mga nakakwarta ana. So nanarbaho na ni kay sikay pinaagi sa online. Mao na ni ang uso karon actually. Ni-adapt na mga higala ang nagadaiyang mga government offices moving forward ba na gina because ni naman ang internet. Ni naman ang internet. So
ang kaning kang Marcolita para nako mga kagalaan kuan niya kana na ang moving forward ba nga ato din dawato na ano man nya og maka-advantage nato mas mayo. No? In fact kani mahigala sa si kasamang Jean Gallardo kaniadto sa si kasamang Rimart Pugoy apil po kaninig doon ay mga tutorials day. Ha? Tutor kag mga English. Mga bata mahigala nga labi ng mga bata sa China mga kagalaan Japan na at tutura na mag-English. Di man complicated ng ilang mag-tutor kag English sabi na pa mga bata pa mga sukit di paminaw. Ha? Nakakwarta sila kay per hour good ang bayad indekin. Ha? Daghang ko kaila ana nga mga English tutor, mga mathematics tutor, mga nagkadaiyang subjects nga mudawat og online tutorials. Advantage ba noon para nila kay di na kami nistel mo adto sa magkita pa mo maka ang gasto gud sa oras karon tinuray lang kanang traffic. Kanang traffic may gila usahay mas dako pa ang imong oras nga gastos kalsada kun sa oras nga didto kani apil kas meeting indekin. Kana plangka-plangka pag istorya ha. Kina to real talk lang gyud ba. So mo ni ang gi-introduce ni Senator Marcolita nga ug dunay senador nga dili makatambong physically pwede gyapon sa maka-appeal sa diskusyon. Mao naman gini, padung naman ta dito. Even ang mga estudyante may gala, kining Cebu Normal University, daghan man na. Nga, inana mga kaya ko, nagtundo man ko sa una og online. Labi panahon sa COVID, ug hantod karon, doon na may mga online class nga nahitabo. So everybody can relate ni ini mga higalang ni ining resolution introduced by Senator Rodante Marcolita. Pero ganong ni babag man minority. Kaya prangkan lang yan pag-istorya ha. Di lang tayo tabon-tabunan pa na to Nganong tabon-tabon pa man ta. Pawitan nandun na bitay nagkumpos sa kong kanta mga kagalaan nga. Ingon nga, way liko-liko ning atong komentaryo kay. Ha? At tinuon, sige na. Kay kinini ang ato mang isulti yun sa kamatuuran. Naagay mga interest ang pikas o pikas. Prangkan lang ha. Muna salamat kay kan Jade Paghubasan o Jamaica Marie Paghubasan sa Cebu Best Weddings and Events Planner. Nga mo'y nag-compose ani mahigalang atong jingle. Nga way liko-liko ning ato. Kapoy ka na naghang kana na ang maghisgot-hisgot og kuan niya kunuha ituyok-tuyok pa nimo ayaw na. Malibog sa mga tao ang kalikihan. Salamat kay Sir Jade Paghubasan og Ma'am Jamaica Marie Paghubasan indot kani atong jingle mga sukit di paminaw. Mura si Idol Boyke o si Idol Mikey murag nakahimo sa mga stepping ani ha kay danceable kaayo ning maong tukar. Salamat kayo. Mag-live taon niya pohon og basig mo ingos Boyke ready na sa sang stepping atong i-live dire kuan kay murag daghay mo sundog anang kalakiha siguro. Akan ni agi katawa-katawa mga sugid tig paminaw. Akan ni ato klaro lang yun. Simple kayo ni para dili kay lisod sabton ba. Kining gi-introduce ni Marcolita nga resolution mahimo ning i-adapt sa pagkakaroon kay mao na ni ang in karon indekin. In fact ako ikaw boy kay murag kita may dili maglahi na mong meeting ni boy kay Zoom meeting. Ano ipatawag ko sa Manila kay mag-meeting mi dito. Mabiyaan na tong programa dahil kay mabiyaan dire sa Cebu. Kay adto na ko mahigala sakay kag eroplano kabuntag balik kay kahapon ka-absent ko sa akong program. So naka ideya ang tag-iya sa DYHP nga pwede ta mag-meeting mi nga online lang. Ugma na koy meeting online. Ha? Wala ka ni uso ron. Kay ngano day meeting tag online lima ka nang madto kag Manila. Kawas doon nag-importante nga ito min Boykis Manila. Pero wa gani ka nang meeting lang ako. Online meeting, okay ra. Ginagamit na kana karon. So kining motion ni Marcolita, kining iya mga higalang resolution nga gi-introduce ni Senator Rodante Marcolita with all due fairness, okay ni. Nga ang senador, bisag dili makatunga physically, mahimo sa gihapong mo participate. Pinaagi sa online nga participation. So makadiscuss siya gihapon, diha mga higala online. Sa to pa kining senador, labi na mahigala ato ko nang sulduan sila indekin. Soldado ko na sila. Di, mo trabaho sila. Ikaduha kinigong senator mahikigilaan, public servant man ka. So bisal pagtuwa ka sa ni bakasyon kag asa kadapit nag adto kag Boracay panalitan. Atol sa session pwede ka nga ay saha, sige pag lingaw-lingaw sa mo diha. Pag maapel ko sa session sa, pwede ra. Ha?
Nga ngano man nga ang minority mo babag man. Unsa may naa sa likod yun aning tanan sa minority. Namo ni, ako musultihan na. Kaning klaro lang yun. Ang tago-taguan tama na. Ang minority mo babag mahigala silang tanan yun. Walk out silang tanan mahigala. Di sa musugot nga kinini ang motion ni o kining resolution ni Rodante Marcolita ang pasar ni nga pwede mag-appeal ang senador og session, discussion bisag wa manghigalas plenary. Ngano man ang ilang gikabalak-an mga sukin tigpaminaw. Number 1, si Senator Ronald Bato de la Rosa. Usag na. Dili to kanon ha. Para kaplangka ni pag-istorya mahigala. Kay kung mo pasar kining resolution ni Rodante Marcolita, di si Bato, pwede sang may nga paagi lang ko sa internet, ma-appeal ko session, makadiscuss ko diha kapil. Maalanganin sa number ang naas minority. Kini sumpay gihapon ni sa impeachment ni Sara. Di lang ta magtago-tago god. Kunuhay ko an. Ayo, klaro ning akong istorya. Mao pod gihapon diri sa part ni Marcolita nganong iya pod ning pasar gyud. Which is mauna na ang kinabag-oron unta, mao na gini gi-adapt na mas tanan sakto ni ka Marcolita. Pero sa Marcolita sad gusto sa gyud ani mga kagilaan kay of course number 1 si Bato ila man kauban sa ilang grupo. So ang sa pikas pod ilang pugngan aron di maka-appeals discussion si Bato. Ikaduha, gisulting Erwin Tulfo kagahapon nanggawa sa mga balita mga higala, ang ombudsman karon daghay nagduda nga giweponize ang ombudsman mga higala sa administration. Tanan nga senador, kabantay mo? Wa gyud senador sa minority nga natandog ron. Andi sa majority pasakaag kaso sa ombudsman. In fact, may gawas na mahigala ang balita ugma pasakaan nag-bribery mahigala plunder mga kagilaan si Senator Jinggoy Estrada. Inigpasaka og kaso ni Jinggoy. Unya maapil si Joel Villanueva pagpasaka kaso, mga priso ni sila. Kay mura maginasa mo. Mura man mahigala og ligo na sila sa baruganan nga. O sige, bahalag mga priso na eh. Murag mo pa priso naman na sa sila. Medyo dunay mga meaning tong mga speeches kaniadto nga mga priso mo pero dunay pamaagi unsaon nga pamaagi nga makabinta-binta mo na way out ani. Abot pasabot ana nga pwede gyud tagdi sa mga priso kung mutuman na mo sa unsay dikta. Utan-aw nako murag nagka-brasuhay na magmayo. Murag ready na lang mahigala ready na ni Jinggoy ang kagulingon nga mosuod sa prisuhan. O balik. Hasta ni Joel Villanueva murag para niya dili nako og maahon ni barugan na nako akong prinsipyo. Willing mosuod sa prisuhan. Tan-aw ko murag willing mosuod sa prisuhan mahigala kini si Jinggoy og si Joel. Mao ni among baruganan kontra sa ofiran ka mahigala og di mo mapriso basta ari mo spikas. Medyo mauna ni dagana ron. Nan ko mapriso si Jinggoy o mapriso si Joel. Maibanan mahigala ang majority. Kini mahigala ang makasuko inigod. Yan pantang pag-presence ni Bato. Kining kang ilang Jinggoy mahigala ilang kakuan. Tungod na mga kagalaan sa nagsingabot na nga impeachment ni Vice President Sara Duterte. Nga maibanan mga higala ang majority kay daghan man ang majority, labaw man sila, inig voting ana may galag dunay mga rulings nga himuon, mapildi sa rulings mga kagila ng minority. Mo nang ilang ibanan yun ni, gigamit ang ombudsman aron ipapriso ni pampadlak ni mga senador nga kini ni ang naas majority. Straight to the point. Pinaagi ni Buying Remulla sa ombudsman. Kini mga higala kuan lang ini ha. Prangka-prangka lang ni pagkaistorya mga sukit di paminaw karon nagduda ang mga tao nga ang ombudsman gi-weaponize. With due respect sa ombudsman, higala maayog record ka ng ombudsman. Maay nag-record ang ombudsman. Para nako makikilan, saludo ko ng record sa ombudsman. But karon panahon ni Buying Remulla, medyo dili malikayan doon ay mga questions because mo lagi na. Kanalang pagkatudlo na ni Buying Remulla pagka-ombudsman, medyo pinugos mo yung pagkatudlo aday. Karon ni lihok ko si Buying Remulla sad, nagigamit ang ombudsman pagpanggukod sa kinsay dili mo sugot o kung sa imong gusto. Sa administrasyon. Nan karon si Jinggoy mahigala og Joel murag okay mas na bahala na basta di na mo di mi mo kuan mobiya sa majority bahala mga priso mi. So mga priso sila gusto sa minority maibanan sila ibanan ni Bato ibanan ni Jinggoy ibanan ni Joel ade sato pa kun dunay mga rulings ito sila na modaog kay kung mapasar ang resolution ni Marcolita
Mga priso sila unya, muwidi sila mag-online dito day. Sabi sa gamis prisuhan pero okay. Priso mi pero online mi, maapil mig session online. Delikado sa pagvoting unya. Mo ni plangkang pagkastorya. Nganong ato pa mang puyo-puyo koy. Voting mao mga higalay bottom line ining tanan. Kay makabuto man, makadiscuss man si Jewel o si Jinggoy bisag to sa prisuhan, og makabuto sila. Mo nang pugyan sa minority nga dili mapasar ang resolusyon ni Marcolita. At ipadayon karon taon human lamang sa pipila ka pahinumdom. Publico, DYHP RMN Cebu, the official overall number one. Straight to the point. Okay, atong balikan mahigalan atong discussion mga sukitig paminaw. Mo ni ang pikas o pikas dunay mga interest. Pero kung objective lang tang mutanaw, objective lang ba? Mo naman ay uso ron dekin. Objective lang tang kamo kan. Mo na ni uso karon hasta ganay mga estudyante mahigala naanay online class. Ang mga call center agents dunay work from home. Ang mga kaigsunan na to, dunay mga trabaho pinagi sa online tutorials. Ngano nahimo man. So ang sinit na to gusto mga higalang mo backward na hinoon, inay mo adapt na tamo na ni kinabag-o ron. Nganong nila naman? Because dunay interest ang minority. Di sa gusto mahigalang paapilon sa discussion kato mga senador, gumikan kay ang voting, ang discussion ug ang voting concern sila nga mga tangtang na nis bato nila sa di nakaapil, si Jinggoy ipapriso nila, si Jewel ipapriso, so alkansi na sa numero. Numbers game kini, numbers game. Mo ni plangka-plangka pagistorya para ang atong yano nga mga kaigsuunan makasabot sila. Even mga higala sa side sa majority, doon na po sila ikuan. Although mingon ta higala, objective nga pagkasulti sa mayo ning kamarkulita nga resolution. Mao naman yung uso ron. Pero mo lagi na ko giyon, si Marcolita doon na po siya tuyo nga ang ila mahigala mga senators kikibaw man sila nga ipampriso naman tatanan ani. Ipampriso naman sila mahigala kay katong mga dias majority mura og dili mahigala mo sunod ni Marcos ipampriso mo. So ang ila nga bahal mga priso ta, puy ano tong prisuhan pero maka-appeal ta sa diskusyon. Di po gusto ang minority. Mao ni ang plangka pag-istorya. Ato pang tiwas og gisgot ng puntuha mahigala pero sa dili pato sa dawaton ang report ni Radyoman Polauro. Publico, DYHP RMN Cebu, the official overall number one. Straight to the point. Now atong balikan mahigala ning Senado. Kini ato why likoy-likoy na itong istorya, mabitaw na may galang pasalamat kung dako makagalaan ining atong nagkumpos na itong kanta mahigala kay siya lagi nagkumpos ani. Salamat kaayo sa nag-compose ani mahigala og naghimo gislong jingle si Jade Paghubasan og si Jamaica Marie Paghubasan sa Cebu Best Weddings and Events Planner, no? Sila mo'y naghimo ani. Ilalagay na yung mahigalang mga gihimong lyrics, giunsan la pag-describe. Ako nag-appreciate sa ko giunsan la pag-describe ang atong program day. No? Nindot kay pagkakuan nila, no? Ilaro man gana. Mo man atong tuyo gyud, no? Kini ato mahigala straight to the point ni way liko ni way likoy. Parihas nga grupo pikas ug pikas dunay interest. Pero mo na gina, asa ko nang giingon kining kang Marcolita naa sa right track. Why? Mo naman ni uso ron. Ni adapt naman tanan hasta ang kurte ni adapt na hasta mahigalang umore ko gingon, hasta ang klase, bisag estudyante, maka-relate sila nga kanang online class mo na nagi. From time to time, mag-online class na. Dunay daghang mga tutorials niya, nakakwarta binagi sa online tutorials. Di na kinahanglan niya ang tutor, personal yung mga to mahigala, mag-tutorial na nga, kanang personal yung sa imong kilid ang tutor. No need. Karon gani mahigala, naanam gani mga tutor, hasta ang AI day, na mga tutorial sa AI day. So, mo na kinabag-o. So, we have to move forward. But our Senate, pinagis minority, muna sa move backward. Pero malagi na, doon ay interest sila. Doon ay interest sila. But, frankly speaking, ang majority doon na po interest. Aside, mahigalas, tinarong ba? Para ako tinarong ba, angay ng Kamarcolita, Pero, ang ilang interest, balikon ko, ang sa majority, ang ilang interest, makabutal si Bato, makabutal si Jinggoy, makabutal si Jewel, makadiscuss sila, bisag tuas las prisuhan kay niya na may mga plano ang administrasyon. Kining mga senador nga mulaban sa mga Duterte pang balhog sa prisuhan. Straight to the point. So, ang unsi katong for conviction ni Sara, wa gyud sila labti sa gamay, kadungog bagod mo, why touch siya?
Ang tatsa mahigala di adiri sa kadtong 13 ka mga senador. Ang gahi mo ha. So kinis bato delikado ning madakpan ni ICC ni. Do di naka-appeal sa impeachment. Si Bongo delikado ma-ICC ni. Plus ang tulo, Joel, Cheese og si Jinggoy. Unahon si Jinggoy. Balhog sa prisuhan. Maaga namanam gini. Mahitabo ini impeachment ani mahigala mahabilin ini kini na lang 11 ka mga senador. Malagmit si Amy Marcos di ko na i-appeal. Pero sila na mo'y mag-control unya. Asas Marcolita gani, plunder sa ipasaka Marcolita rekin. Apil pa Ruben Padilla mahigalab. Apilan sa ipasaka kaso. Silang tanan, hapit silang tanan na kalon ha. Kani prangka-prangka ang pagka-istorya ni. So, gawas nga doon ay mga interest. Si Marcolita mahigala, iyan na nina tanaw daan. O mga priso ta, magpapriso ta. Kontra sa guyuron ta dito spikas. Tag-ubwar man eh. Kay mahimo gud na mahigala og ini-negotiate ay nalamig hilabtin ha. O sige, for conviction na laming Sara. Straight to the O point. butar mi nga tong kumbituhon na Sara. Di wala na problema, pero nung may iban magbagahi gyud. Og wa gyud sa ilang konsensya. Og ibutang ta mahigala sama ining Bongo og di bato. Di man ni mahitabo og kay plangka-plangka pag-istorya kanang mga senador na diha. Akong himadlan daan ha. Forecast ako daan. Si Batog, si Bongo sigurado naman ang daan nga dili gyud mo convict ni Sara. Daykin. Siguro ato himadlan ang daan ha. Si Bato, si Bongo, Ruben Padilla, Marcolita, kana. Sigurado man nila mo convict ni Sara. Pero ang mo convict ni Sara ang sigurado pod. Risa Hontiveros, Bam Aquino, Kiko Pangilinan, Lacson, Suto, kana for conviction na. Kanang uban anak. Puyok-puyok pa na. Bisa gani si Subiri o si JB Ejercito, naniid pa na. So, mo ni binirahay mga kagalaan. Kung pananglitan mapasar ning resolusyon ni Marcolita, bisag mapriso si Jinggoy, maka-appeal sa discussion o makabutar, counted gihapon. O ni tinulay eleksyon kini, kon kini, sama sa eleksyon ba? Kay doon na may impeachment, impeachment 16 votes ang gikinanan sa pag-convict. But while the impeachment is going on, there are rulings that need for the House to be divided. Doon ay mga rulings din ha. Nga ang presiding officer muhatag immediately unsa iyang ruling in a certain motion, but there are rulings that they need to divide the House. Unsa pag-divide sa House o kansi ang majority dito nga priso na sila. Di ba na? Pero kung mga priso ang majority, unya pwede mo pasaran kang Marcolita nga resolution nga pwede maka-discuss sa tuas prisuhan. Willing man mo online sila sa Jinggoy day. May Jinggoy sige, nya delikado ana duha ka sitwasyon ana. Duha ang mahitabo ana, maprisos Jinggoy, maprisos Joel, maprisos Cheese, duha ang mahitabo. Adyo ang mga tao minda merisi nga priso. Ta merisi, na priso lagi. Ato nag-online tos prisuhan, to gigabaan. Ana namin ana. Napoy ban mingon nga data nawa ha. Kaluoy taon lang Joel Villanueva lan Jinggoy. Cheese, nga priso taon sila nga tungod sa ilang paglaban Duterte. Wa gyud sila sa nga priso gyud. Tanawang minority di ba gitatsa? May tabo inani naman ni day. Mura naman ning nagbrasuhay nga dili na tungod unsay dili sa kung Duterte ka priso ka o di ka Duterte okay ka. Mao na nahitabo ron. Kay medyo ang mga tao nagtan-aw mahigala daw weaponize na ang tanan. Mayon tawag si Buying Remulla na mingon, okay, ati papriso Jinggoy, pero napatay papriso sa minority, makaya nga, kana, patas. Pero kini, si Bato, ang buto man mahigalang vote, ani, mo'y gikuha. Si Bongo o si Bato, minus nilang duha. Unsao naman na ron. Minus mahigala ni, tirahan si Bongo, si Bato. So, minus 2 sila. Tirahan si Joel o si papriso si Joel, si Cheese o si Jinggoy. Minus 5 na. Birahan ang mga si Marcolita pasakag plunder. So si Marcolita apil pa Ruben Padilla. Tirahan ang mga Villas. Why mahabilin ni majority day matirang matibay ni karugayan. Pero ang mga tao nagtan-aw man ang mga tao. Nagtan-aw ang mga tao. Nya di man ni mga bugo ang mga tao nya wa na gyud. So mauni mga higala nga si Marcolita iyang gipush nga mapasar ng maong resolusyon. Babagpod ang minority. Ngano nga ang minority, ang ilang statement, o sa mga statement, in fairness to the minority, ingon sila, wa pa man gud kay nganong dalion man na, dili angay dalion. Dili angay dalion na, kay major, major changes sa atong Senate rules.
Kay kagahapon man gud mahigala post ni Marcolita, ingon sa Marcolita, okay. Kung mauna ang mahitabo nga dili mo muuyon, ang uban muuyon, then let's divide the house. So voting, aron nga way voting, ni walk out ang minority. Straight to the point. Kay kahibaw naman, anticipated naman ni tanan, pulos man guni. Adi tawag istorya o ka na bang mura bitawag atong atikon, di naman ta mga bata din Straight to the point ning ato. Way liko-liko kay. Tinuray lang kanas na sa Marcolita ang majority, kahibaw na sila nag-anticipate na sila dahil sa sunod may tabo. Ang sunod may tabo inis bato wa nang pakita. Dakpon dito sa bato kasi tulupit. Kay grabe ang ilang pagpangita ni bato. Gimanduan mahigalang PNP, NBI tanan nga pangitaon si bato. Mas grabe pa ang pagpangita ni bato sa order sa Foreign Court ICC kaysa pagpangita ni Saldico nila ni atong ang sa korte nga order gikan sa atong korte mismo. Straight to the point. Ano man na? Wa may immaterial mas atong ang total di man to kabutal sa impeachment. Pangitaon yung mayos bato. Kay material man siya. Sumpay ni tanan sa impeachment ni Sara. Straight to the point. So may tabuan ni mga sukid tigpaminaw. Gustong dalion ni Marcolita. Divide the house dayon aron mapasar kining maong resolusyon. Gusto po sa minority nga dili mapasar dayon kining maong resolusyon. Si Marcolita nag-anticipate na daan nga ipasar kay duna na yung mga preso sa ilang mga kaubanan, at least bisag tuwa sa presuhan, barugan nila ng mga prinsipyo, bisag mga preso, mubata, maka-discuss lang makabutar. Ang minority po, kibaw na sa daan day, ang minority nga, nanay mga preso. So gusto lang langan-langanon sa dila, para nga, inig-abot, mapriso na sila, di ma-approve din mga resolusyon, mga preso na sila, labaw na sila ang minority, inig-voting, daog sila nga dili to aprobahan na kanang Marcolita. Kay bawo na sila aning tanan. In fact, mauni ni gawa sa baba ni Erwin Tulfo gahapon sa iyang speech. Kay bawo na sa daan. Nanggawas na karon sa report. In fact, ang ombudsman ugma ilan ang ipasaka mo na inigawas nga report nga ugma pasakaan nagkasos Jinggoy. So kung pasakaan og kasos Jinggoy plunder, anytime within 10 days pag abot sa korte na mga kagalaag ilang paspasan. Kasi magbuot sa ombudsman ilang paspasan under the leadership of Buying Rebulya. Inigabot sa korte, inigawa sa warrant of arrest, dakop ni Jinggoy. Non-billable. So, priso. Even if the case is pending, but Jinggoy will spend his time in prison. Why? Because the case, ang plunder nga iyang atubangon is non-billable. So, ang ilang gusto, while priso Jinggoy, wala na ilabot Jinggoy, di nakabutar. Muna gusto sa minority. Muna, tanaw na voting na kagahapon, walk out. Nigawas ba na sa baba ni Erwin Tulfo gyud kagahapon? Ato paminawon si Erwin Tulfo sa dong names. Be, asa man to? Nigawas ba ni Erwin? Yes, we recognize Erwin Tulfo. Madam President, my question is, why is the majority in such a hurry to tackle this motion? This allowing a senator for justifiable reasons to attend and participate in the session through teleconference, whereas in Rule 14, Section 41, under B, it says convene and hold a session through teleconference, video conference, or other reliable forms of remote or electronic means using appropriate informations and communications technology system due to force majeure, Madam President, or the occurrence of a national emergency. I guess, Madam President, this justifiable reason, what is that? Does that fall under force majeure or does it fall under national emergency, Madam President? My question Madam is, Chair. why are we in so hurry? Why are they, the majority, in a hurry to tackle this motion and divide the House, Madam President? We need answers in the minority. Madam Chair. Or is it because, Madam Chair, they're in a hurry because of news reports that probably two of our colleagues might land in jail this weekend? Is that the reason why? Is that the reason why they have to have this inserted, the Section 41C, para makaboto po kung sino man yung makukulong dahil sa announcement ng ombudsman? Pause dong. Okay, kaya ba na sila na? Pause ha? Pause ha? Pause si Erwin. Kaya ba na sila na? Nga si Erwin Tulfo mahigala na mention niya, naanay mga preso rong weekend. So kinahanglan ipasar karong si Manaha, idali pagpasar mahigala sa majority, aron niya kung mapriso na si Jinggoy karong Biyernes, Sabado, Domingo, mga preso na sila, maka-appeal gyapon sila sa
diskusyon. O muna nahadlukan sa minority. Kay di man musibog ang majority, bahala nga preso mi. Okay lang ipreso lang mi, basta padayon mi sa among baruganan. Muna nahitabo no ni gawa sa baba gyud ni Erwin Tulfo. Ngano nga magdali man, why is it in a hurry? Ang tubag, siya rin ang tubag. In a hurry ang majority aron nga inigawas kay inahari ang ombudsman ugma ilang ipasakang kaso ni Jinggoy. Inigbirnis sa badog mapriso na si Jinggoy, at least iniglunis ka-attend gyapon sa session, bahala ito sa prisuhan. Si Jewel mag-appeal gyapon sa session. Muna ang majority nagdali. Ang minority po dili sa magdali langan noon na. Kay kung wa na si Jinggoy o si Jewel nya wa ma-approve daan ning maong resolusyon. Ada na, wa na tayo ma-approve. Kay wa na di man sa maka-appeal sa voting. Di naman sa kapil voting. Mao ni ang tinuod nga dagan ani. Ato man puyo-puyo kon mao gani ang kwan. Ato tiwasog taud-taud may gila paghisgot human lamang sa pipila ka pahinomdom. Publico, DYHP RMN Cebu, the official overall number one. Straight to the Na point. atong balik-balikan mahigala gamay. Anay tabo sa Senado kagahapon mga kaigalan. Mo ni ingawa sa sulti ni Erwin Tulfo nga na ipapriso na sila. Muna nga pag ingon ni Erwin Tulfo nga ipapriso na ang mga priso na ni sila mga kaigalaan dili na makabuto. Mo ni ilang gusto may tabo sa minority. Ang gusto sa majority bihalag mga priso makabuto. Ang gusto sa minority once mapriso na di nakabuto. Mabutang man gud kin og way mabutang og kinini ang way gamit kung di mga hadlok ni mga senador, may mga senador nga sige la bahalag mga preso mi okay lang. Katapito sa Ninoy Aquino kanadto day panahong Marcos Sr. nga preso mo to sila. Gipampreso man to Marcosan nga senior. Pero napapreso man sila mga kaigalaan. So malagmit kining mga senador karon mingon sa sige lang bahalag inyo ming pampreso. Ang importante nga dili maka-appeal sa diskusyon. Mo na ang gusto sa mga taga-minority. Ang gusto sa majority nga bahalag mapreso maka-appeal sa diskusyon. Mo ni kay bawo naman sila ani anticipated naman ng tanan. Bawo ana may tanan nga mo ni ang sulod may tabo dunay mga preso. Atong balikan ha ang sesyon sa Senado hantod nga nag-hook out sila. Names, go ahead names. Madam President. That is my question, Madam Madam President. Chair, the We recognize gentleman Senator- is out Senate of President. order because his question sa mamadali, bakit, can be discussed in the actual motion. Can be discussed after the motion whether we should take it up. We take offense that bibigyan niya ng ganyang kulay. It's just like us saying, are you afraid if we have the hearing on the Blue Ribbon on flood control, mababanggit ka rin? You do not make that kind of statements here in the Senate because you assume good faith from everyone. Okay, pause. That rule, hindi minadali. Pause. Correct si Cayetano day. Correct si Cayetano, no? Nga unsa man basin nga hadloksan mo nga magsugdan ni ang flood control investigation. Manay inyong daldalion nga mao ni mahitabo. No? So dili na nimo buhian nga mga statements niya, pero gibuhian man Robin Padilla mo nang gisulti ni Alan Peter Cayetano, no? Atong ipadayon mahigala, prosidong. May 11 pa ho yun. So Madam Chair, I move that we divide the House. Divide the house, oh. Voting will be done via viva voce. Madam President, Minority Leader. I move to adjourn or a quorum call. Oy, pa-adjourn ni Tito Soto. Nang lakaw ng mga senador. Asa mo ito papanlakaw na daw? Natay video daw? That is a higher precedence, Madam President. So I only see the Minority Leader representing the minority. The others had left. Madam Chair, we will not object, but for the record, Yes. they scampered out and left the minority leader instead of discussing the rule. We are not even discussing the rule yet. And then, ganun na yung allegation nila. And no one from the minority stood up to say that out of order si Senator Erwin Tulfo. So we will not object, Madam Chair. In fact, we move that we adjourn till 5 p.m. Madam President, Monday. before that, Madam Before we President, adjourn. motion to adjourn is Senate not President. debatable. Akala ko ba magaling sa rules? We're not Parliamentary debating. inquiry. It's not We're not debatable, Madam debating President. minority Parliamentary leader. inquiry, Move to Madam adjourn. President. We're I'm not not debating, debating, Madam and we Chair. will indeed adjourn. Parliamentary inquiry.
Yes, Senator Marcolita. Nung pong nagsimula tayo, Madam, meron po ba tayong quorum? We had a quorum, yes. Yes, Madam. President. Kapag ka po ba nag-walkout ang minority, nawawala po yung quorum? Nagsimula po tayong may quorum. It doesn't matter if they walk out. Yes, I think we still have the quorum. Madam President, once there is a quorum call, you have to call the roll. Kahit present lahat o kulang kanina o there was a motion to dispense, whatever that is. Not A upon a quorum situation, call, Madam President, when motion they motion to readily adjourn and willingly walk out. takes precedence. Hindi po yung covered ng rule natin, Madam President. Madam Kung President. sakasakali As po, reiterated by the Senate President and as conveyed by the Minority Leader, former Senate President, the rule states that the motion to adjourn takes precedence. I'm not taking sides. 5 p.m. Monday And we will adjourn session until 5 until p.m. 5 p.m. Monday. on Monday, June 1st, 2026. June 2nd? First ba? June 1. June 1 ba yun? The birthday of Senator Lacson. So we will have cooler heads. Okay. Okay, so mo ni may tabo mahigala. Gipajon, undang ka. Matupang Tito Soto mga kahigala. Kaliagi ka to katawa mahigala. Sumoto ni tabo sa Senado kagahapon. Adjourn. Nang walk out sila mga sukitig paminaw. Unya kini tanaw na to ang sunod mga higala nga mga incidents unsa pa mga higalay sunod nga kabanata ani. Gumikan kay ugmang adlaw ang ombudsman mopasaka na og kaso si Boying Remulla batok ni Senator Jinggoy Estrada. Moto nga si Erwin Tulfo mi sulti ng daan mga sukid tig paminaw. Og mo na nga pag sulti ni Erwin Tulfo nanay mga priso gihag ni Ruben Padilla si Jinggoy Estrada kay kibaw na sa Jinggoy may unahon day. Si Jinggoy may unahon mga sukid tig paminaw. Paghatag ni og chilling effect alang uban sama mo sunod mo Jinggoy, balikir ko gamay dong ang pagsulti ni Erwin Tulfo niya ni tindog si Kwan Ruben Padilla iyang gi comfort mahigala si Jinggoy. Kay si This inserted in Section 41C para makaboto po kung sino man yung makukulong dahil sa announcement ng the Ombudsman na may lalabas na po ang warrant ng ilan sa mga kasama natin, Madam President. That is my question, Madam Madam President. Chair, the gentleman is out of order because his question sa mamadali Ayan, gihag si Jinggoy mahigala. can be discussed in the actual motion. Can be discussed after the motion. So Subiri mahigala, let's go. So si Subiri di ay ingon. Bibigyan niya ng ganyan kulay. It's just like walk us out. saying, are you afraid if we have the hearing on the Blue Ribbon on flood control, mababanggit ka rin? So kini Subiri mahigala tanawan ninyo unsay kalaki ani. Because you assume good faith from everyone. That rule hindi minadili. May 11 pa ho yun. So Madam Chair, I move that we divide the House. Walk out mahigala ang mga senador sa minority niining puntuha mga sukid tig paminaw, no? So kasabot na sila minority. Dili na sa mga kuan ani. Dili na ingon nga blind mga sukid tig paminaw. Kasabot ng minority nga ipapriso ang koto mahigala sa mulaban sa mga Duterte dunay inyo madangatan nga pait nga madangatan. So kini So kani mga higala pag walk out nila ni una ni si Subiri mga kaigalaan. So kadto mga taga Mindanao kamon lay mohukom ini Subiri okay ba niyang gihimo o di ba? Inyo na nga kalaki sa diha. Kay kining iya mga kaigalaan sa may nag-lead sa ning usa nga tras let's go. So isa-iyahay mga higala og kini ni ang strategize. Ang majority gusto nila mga kaigalaan nga mapasar na ang maong amendment resolution ni Senator Marcolita. Ang minority gusto nga ilang babagan o mahinungdan nga ni walk out sila. So pag walk out adto na po ni sa Lunes pohon mobalik mahigala sa ilang sesyon. Kanang Lunes unsa man na day? June 1 na day no? June 1. Mao na po na ang last day
sa gihatag ni Sara Duterte nga time sa iyang pag-answer sa impeachment complaint. So butang gini mahigala nga grabe ang brasuhay, sumpay ni tanan sa impeachment mahigala ni Vice President Sara Duterte. Straight to the point. Muna nga kining tanan nga mga gihimo aron mapugnan si Vice President Sara Duterte nga makadagan sa 2028 aron mapugnan mahigala nga mahimo siyang presidente. So himuon tanan sa administration. Sa atong pagtan-aw, wa naman tayo kuana na, no? Naman la tanan nga home, so himuon gyud la tanan. Atong tan-awon may gatong obserbaran kung himuon tanan sa administrasyon, kaya ba nila gyud nga mapugnan si Sara Duterte nga dili na. Kay once man ma-impeach, ma-convicted sa impeachment, dili naman makadagan. Ang question ani ron kining 11 ka bukday, kaya ba nila makabira og lain kay bisa pag ilang ipapriso ning uban og dili gyud mohugot gyud ang uban. Bisa ipapriso pa na tanan na diha. Nya 11 ra sila kabuk di makabot og 16. Straight to the point. Kay mahimo man nga kini mga senators uban na hinayak na sila mahigala, okay na lami, sige papriso man kami ninyo. Total di man po na mga kaigalaan unang higayon during the Marcos Senior do na may mga nangapriso. O mo papriso ni sila nya dili gyud mahigala mo convict ni Sara. Delikado kayo. Delikado kayo makabao Sara ini mahigala by 2028. Unya karon gipadayag naman ni Amy Marcos tong ilang mga plano nga dunay kunas, mga sukid di paminaw. Unsa may sunod nga mahitabo? O mo ni mahigala ang atong mga gisundan karon. Now, by Monday, sige man ni mahigala ang kwan, kining maong mga tension diha sa Senate, gisugdan man ni pagsugod lang mahigala murag dili tensionado kay mura man to kilig-kilig unta to nga portion tong kang Lito Lapid ug kang Pia Cayetano. Unsa ba ang twist? Ang twist sa salida mahigalang lain man dai ni kasabangke. Pero nagkuyog si Loren Legarda og si Subiri pa usaman human sesyon. Human sa sesyon, ato ko nung, kani nagkuyog ni minority. Ikuan ko nung, andam ko nung kang Lorin o kang kwan, Subiri. Kini gusto lang mahigala, mulag something ko na ni, blasuhay ni mga kagilan. So mo ni ang pag-walk out sa mga minority, o nasakto nilang gihimo, ang katawhang Pilipinhon maoy mohukom, sakto ba nilang gihimo or dili ba? Mo lagi na, bahin lagi na. O di ka gusto mahigalag, gusto ka mapriso sila si Jinggoy, pagkapriso wala na, di na makabutar, di okay ka ining 11. O gusto ka mahigala nga mubarog sila, bahalag mga priso, makadiscuss gapon sila, okay ka sa move mahigala sa majority. Mo ni ang nahitabo mga sukid tig paminaw. Pero atong tan-awon ang resolution ni Marcolita mo na ni in karon. Kanang online mahigala in na karon. Hasta mga estudyante kasabot na ana. Ang mga trabaho karon ana na. So kining ka Marcolita nga motion on point ning iyang motion. Kanang mga senador, bisag mga priso na, para na ko ha, wala pa'y conviction dahil okay na sa papilon unta. Ano mo pa may conviction? Nya, magdawat man nagsildos katawang Pilipinhon. Hindi kin? Padayon sila nga senador, bisag mga priso sila, nya magdawat sila sildo gikan sa mga Pilipino. So kay magdawat pa sa sildo, ano ni man ito patrabahoon? Di ba kika? Bantay ka kay? Bisan pa mga priso sila, wala pa'y conviction, mapriso sila kay mugawas ang warrant of arrest, wala'y conviction pa. Tuwas sa prisuhan. Padayon sila nga magdawat og sildo. Bisag mapriso sila kay wa may conviction pa. So ato sa patrabahoon ginagdawat pa sa sildo. Pero gusto sa minority nga dili kay delikado og maka-appeal sa impeachment, ang buto may pinaka-importante ni. Hala lang mo dawat mo sildo basta di mo makabutar. So ato ning pagtagad na higala ha. Unsa may mahitabo? Nang hook out ni sila pero pagpanggawas na pagsugod na sa sesyon or pagpanggawas na. Pagpanggawas na. Medyo nagholding hands pa ni si Loren Legarda og si Mig Subiri pagpanggawas be. Unsa may ibot pasabot anay be? Kani oh. Nanay say ko daw nay audio ni. Kaya itong pinawon. Tapos po yung pag-walk out po ninyo kanina. Holding hands po kami. Alam mo, we agree to disagree. But this is my tita ganda.
Sen, kumusta po kayo? Matapos po yung pag-walk out po ninyo kanina. Holding hands po kami. Alam mo, we agree to disagree. But this is my tita Ganda. Walang personalan lang ha, walang personalan lang. Oh, uni tayo lang sa kamot. Nga naman, kini kung uban mga senador, mga kagilang, kabantay mo, dili kayo inana ang ilang, kaning hugot yung kayo nga tanaw ni mo kanang grabe hugot kayo kinis Bungo Bato, sa pikas nga habig ba? Bungo Bato, Marcolita, Duterte, kini kayo. Ruben Padilla, apil pa dito. Di po pikas, ang hugot sa kayo, Bam Aquino, Kiko, Risa Hontiveros, hugot sa kayo nga pang kumbikto gusto Risa, asi ko na ni, Sara, Tito Soto Lacson, mo na yung mga hugot kayo sa pikas. So, ba't kaning uban mga kaigalaan, okay lang. Sama ni Lito Lapid bitaw, bahalag magka-lain-lain slag partido ni Pia Cayetano sa 2004 pag usar sugod ay. Sa to pa more than 20 years. Gauban sila diya sa Senate. Bahalag magka-lain-lain og partido, padayon man gyapon sa muhatag sa Mahablangka. Sa pasalamat po Pia Cayetano niya nga bisan pa man og magkalahi-lahi may baluganan ni Lito Lapid, magkalain among mga partido, minority man o majority, pero buwan-buwan day kuno padadaan siya may galag Mahablangka. Si Lito Lapid makaigsuran nga di gyud makatingog, pero sa kilig-kilig portion maayo mo dag tingog. Hasta sa buting yun pagkalunes, wagod sa katingog, manay sa Marcolita, may galas, sanalay mo, tingog para kang Lito Lapid. Kanya sa Lito Lapid, kuno mo suporta sa motion, may galang subili, ha? Pero sa kilig-kilig portion, maayong pagkatingog Lito Lapid. Sinaanak pa mga mula magnaas pelikula ba nga, gusto ko lang malaman na mahal kita. At lagi katawa mga sukitig paminaw, pero sa pikas bahin bida ang rating mahigalang presidente Bongbong Marcos base sa report sa SWS ni Tibugsok kini mga sukitig paminaw. Perting pagkatibugsok ni kini dili niya ako ha sa social weather station nga maong report mga sukitig paminaw kining pagtibugsok sa rating mga kaigalaan ha. Okay, morning hitabo mga sukitig paminaw. Ato ning isgutan mga kaigalaan kining maong report mahigala sa SWS. Pero napay di pa tamo hisgot sa SWS ato sa i-check si Idol Tweety kada day. Dili pa tamo hisgot ining report sa SWS. Dako ni pagkatibugsok sa rating ni Marcos. Gikan sa negative 3 karon ni asinso gyud kana negative 15. Dili ni ako ha sa SWS ni na SWS ato lang hisgutan kay social media station man ang uban may gala mo rabog mo kuan nga kanang kuan ba kini ako igo lang ako ni report niya atong hisgutan kay niyaman ako ning gipaandam na. Article 3, Section 4 of the 1987 Constitution provides, no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances. Maukini ang haligi ug sukaranan nga gibasihan ni ining tulumanon. Straight to the point. Tulumanon sa patas ug labas nga mga balita, interviews, investigative reports, undanon nga mga diskusyon ug di prinsipyo mga komentaryo. Straight to the point. Straight to the point.